Okay, may good morning kanyo mga guys. Nya ni asa dali ta karon sa ako ada yung mga garden. Kini ang inyong idol guys. Mao gini siya trabaho sa inyong idol. Nagnanom og mga kamunggay, mga limonsito, mga butig ug gabi kay mao nay gi kuan sa kinayahan nga makatabang sa tong kalawasan. Unya guys, kini ring ubang mga vloggers dun karon guys no. Maghimo lang gyud bisig unsa nga content para lang gyud nga i-follow og isip nilang mga video. Pero kini ako guys, ako gini mismo guys. Kini ako ang kamunggay nga gitanom karon guys. Siyempre naman kay dagko naman makautan na gikuan ni. Nya nasa kay gabi, ipares kamunggay, nya naa sa limonsito, ipares sa ginamos. Unya naisili kay para sa yapon sa ginamos. Kanya guys, i-follow niyo ni akong page sa Dalio TV o Totong Tugso TV. O mao ni siya guys. Unya ay mo kalimot guys, nga kini ang tanan gibuhat ko ni para sama na ko nga mga planters sa taga bukid. God bless kini yung tanan. Ay mo kabalaka kung kinganlan mo utanon, ing na lang ang inyong idol si Totong Tugso. Kay daghan kay siya tanom diri, mga malunggay, mga bati o mga ulok bati dahil ulok bati naman ay kaning agbati og ganahan mo pusa og limonsito pwede itambal sa ubo kana siya guys mo epektibo. Hain naman akong banang isugo na ako kamunggay ganihar man to. Ang ako ang giinit diri para utanan, nahubas na lang. Wa pa di siya nabalik. Mupay haruson pa to nato kay gutom na ra ba ko ani? Kung banaha maglagot ko niya sa buon kay perting dugayana. Ako to mapasun kay basig na unsa to dito sa garden. Patay. Kuyaw-kuyaw na basig mawad-an ug bana ani, wa ay mo. Okay ani ako ang palalat diri. Pasok ko na to. Gago! Sa garden. Kaya katong akong gabi, kabison ko na ako. Maadto to ako itong deliver sa merkado. Kay katurubong akong mga kamunggay. Nibuong ko na mahurot man ang dahon. Nawa man sa kuyo utan-utan. Kana, siguro ko na nga. Sige hanggang nagpangawat ya. Unang akong lahuson dito. Basig na ay kumabtan dito di ay. Siyempre, masakpan din ako kinsay kawatan. Mao na to mga guys, ang kining limonsito tambal sa inyo ang mga ubo at tricycle yuma basta ganangan mo ula lang ang ako ang pangan. Okay, ay kalimot sa pag-follow pa share. Hoy! Ano ka diha? Manto ka na kirte ni mong dugayang gisugot ikaw pangot kamunggay kay nag video ba ka diha? Para makakwarta ta kay di na tamang gila. Kwarta mahilabot. Gipasog gisugot ikaw pangawat diri nga nag-live no kaniha. Ay sa pakit mahibawan ni nung tangong tungod nang wala man sila kaybaw nga nag-live ko para sa atuang trabaho. Ako ang giangkon nga tuang tanong. Oh, baga ka kagnaw. Nangangkon kag tanom nga dili mo ha. Sugot ikaw pangawat aning kuan umnan Ernesto kay para makautan ta. Awang akong kuan ito giinit para utanan. Nahubas na. Dito mo dugaya. Birisik. Nga patang gigutom na ko. Unya kay sa ko pa nimo nga gusto ba sa kong kwarta ron ugdang. Usa man pagkwarta ni mo ana ngay mo followers usab ka mo. Oh. So pagkwarta ni mo ana usab ka ka makakwarta ana. Oh guys, pasensya mo kay ako ang murag ni siya bungaan. Sige putak-putak kay bawo mo. Baba. Ala na patiwas ba? Pawa sa kamunggay. Daan palagi ko lagi. Kamo lagi tig panguha lagi ni akong kamunggay. Unsa nang napaglot naman ni? Hati mo pa gabi na ko. Imbes nga ako tani harbison, kaya ako itumod sa merkado. Ang resulta, gibinlan naman lang ko ninyo og turok niya ang unod inyo na magikuha. Guys, dahil niabot niya orang utang guys. Utang ba nimong pagbanag mo? Kana Ernesto kanang ako ra ning giapas akong bana diri Ernesto kay grabe na jud ang pagkahilabtanon ani iyang kamot. Nga mao na nga akong giapas diri kay para dili dili makasaang akong bana ba. Magsige mo diri sa pangawat. Mao lagi. Kani, angay ni siya nga adto parang di ni siya kapangawat. At isa, Ako ni kapriso. Gago. Kay akong bana manghilabot man diri siya nya. Mangayo na. Okay kayo mangayo ka ko kamunggay. Basta tinarong nga pangayo. Ang importante mananghid jud mayo. Ini ako ni papriso. Bahala na akong bana gusto na nimo kay dugay ra kay kung naganto sa na akong bana unsa pa tong tuig ka 2023 pa kung naganto sa na hangtod 2026 na lang. Sige gapon kung hilabot. Karon Ikaw naman nagsugo na ko. Sige pangawat. Sugo ayo pa mo ha. ikaw ha. Ikaw mo Sugo ko tika sugo Karon ra ba? ipapriso ti ka. Kay bulahan, magpriso na ka. Ako mapulis ang asawa o dadaan ning gabi. May pa kay hilabtan. Ato itanong dito personal. Ikay mo Ano ikay to? bulan. No, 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 no.